Ano kung nadirigid kagawas si Masyo? Ano kung hagas man mag-inom ang bayot na. Ano ba sa'yo kay magkuhan madagpan nga og likod ba? Likod pa na ako. Likod pa. Let's try si Mayang Ligsanan. Hello? Yang. Oh, Aha kayang. saan eh? Masyo niyang. Ay, kiplong-plong naman. Yang na ako sa pisuhan manggod yang. Okay, sure din. You're sangat naman niyo. Na ako kana sa likorban ba? Ha? Kanang sa likorban bitaw na sapon manggod me. Pag-sure ano kayong gitawa ngayon? Di ba sa tiglang lang? Mura may na ako nakuha sa akong number. Pag-sure na. Mayang, dili po ko magtawag nila yang, uy, madlok ko nila karon. Gusto ko ikaw rin mag-ingon. Sandot pa na siya. Yang ato isa sila sa balay be. Sarong ba? Lagi yang. Likur bondo. Pag-sure di, kiplong-plong. Tuwain ako sila. Ato isa sila sa balay yang be. Ang kagat lang, bantay lagi kung nagbinuang ka. Yang. Oo, lagi, madulong na po. Katawa mo ko kanina. Yang. Aha na kayang. Walang gibinuangan, lagi ko ni mo, di ko to. Nalay ko sa pesuhan yang. Oh, sige, ito na lang ako. Ano naman ko din sa puno. Daan. Matay, langgig ka ha. Yang uy. Oh, sige, mo na dakpon. Higit pa malaman ka. Hinaya lang sila pag ingon yang hang. Ang thank you. Bagit lang. Nalaman ko. Ginagawa mo. Haya! Sana ko ba? Dahil mo na i-blur ko. Sana ko ba lagi? Ano ko hilo man dyan kayo sa tawa? Nag-prank manggod si Dada. What did si Dada here? Gino, pwede ka naman. Ano ba kasi yung mga ano kisip nila? Ano sa may nanaid na. Wala, nihilo pa sila ito. Okay, next. Ah, Chat. Na si Angie diha chat. wala. Tuwarap sila. Giuli na. Ah, Ano lagi, man ma? lagi kay di manggod mo tubag. Di siya mo tubag. Kung saan man nunta di ay. Unanaunta ko'y tuyo na. Oo. Tagal-tagal number ni QQ. Waka number ni QQ? Dili manggod chat kaya na ako sa presuhan karon. Ayaw. Pagtarong mas ba? Oo, chat. Ato ay Atuhan ako. ato Atuhan ako. si Angie bi kamonduha ba ato anto sa mo sa balay. Oo. Kamonduha ha. Ayo lang saba-saba sa chat. Pagtarong mas yun ba? Masto ko silang balay? Oh, uban na si Angie. Igna lang din si sige. Angie. Sekreto ilang ingon si Angie. Sige. Ako lang sa sumangil tao ko. Chat, pagka nang mag-uban na mo na Angie, tawagi din ko ha. Sige. Sige, Mas. Sige, chat.
Sige. Sa mag-wait lang. Sama ka kung flemas. Iyak. Sa mag-wait sa tawag or mani sila sa balay daw. Let's wait. Kung mani sila kay ilang daw ingnon si Mama Papa. Much later. Hello, Mas. Naguban na mo ni Anje. Hello. Je. Oh, Ahak mo Je. nasa sa balay. Je at sa ninyo ni Chatty sa balay si Mama Papa be. Naman yung mga matiraguan. Ay si Papa na lang ayaw lang si Mama. Ano na ba yan? At sa si Papa sa balay be nga. Ayaw mo pagsaba-saba ha. Oh, Namang good ko sa presuhan karon. ay, panawag na lang ko, bro. At sa sila karon Je be dagani sa ninyo ni Chatty. Oh, naman din ang chicken na. Ayaw mo pagsaba-saba Je. Ayaw saba ka Mama Je. Ayaw sa palungan na lang, Angie. Ayaw nang Dali lang, kaya nagkuhan pa siya, nag-ilis. ayaw ninyo isaba ka Mama ha. Oh, wala man, nagpalit man siya barbecue, pero layo lang. Palungan sa mas. Ayaw lang sige lang. Okay raman. Tara. Aha na mo dapit. Ang dagan-dagan tao. Nagunsa mo? Uy, grabe ka po! Wala pa kayo sobra! Nagunsa mo ah. Pumatay na yun! Basta bakit? Yaw! Yaw, nagmasyo na ang plan! Wala ko number niya. Pag say bye na mo. Okay, next. Last na natin ni siya. Ate, try kung makontak. Si... Hinaisag kami ang TV Love. Ipahilom sa po dagang mga bisita. Ate, try si Yan ni Lion Makahilos. Are you ready? Go! Hello? Hello? Nasi yan. Saan, Mas? Yan. Oh, Ah ka. nasa balay. Kanang yan. At isa sila sa balay be. Ano naman? Na ako sa ayaw sagsabahan na ako sa prisuhan manggod. Oo, dayon. Ato isa si Papa be or sila kuan silang ate ba pakiingon nga na ako sa prisuhan. Kabalo na kumasok. Ay, kung binuang. Ha? Masuyang ka. Yan ato isa sila sa balayan be. May masok ka ba daw? Kuya, o taga-vlog ka ba? Wala lagi yan. Uy, masok. Ikaw pag binuang yung masok. Yan sige na yan be. Ayaw lang saba-saba sa mga uban yan be. Ato lang si Papa sa balay para manian ko ba. Kung saan ako ba? Yan Ayaw ko na namin manihay. yan ato isa sila yan be. Nag-iisa mo ka masok. I'm sure you do, ha? Aha ba? Kita rin mo uban. Mga amigo ramang gyapon. Masig ito, kita sa dili pala. Kasi bayat ay kapag kiringan. Bigay na kong magkaon-kaon rami nang giinom naman nasapon na noon mi. Bayat ay kapag binangi bayat. Yan ato isa si Papa yan bing. Sa pagkairing. Ang pagkairing. Ang pagkairing. Yan. Ay, pa ba? Sige na yan bing. Ha? Ha? Na naman gud mi sa prisuhan. Ito nga, kutuhan. Diri sa ato ba? A few moments later. It was at this moment he knew. He fucked up.
Ako mo inausawa. Ayun, may nakapagtago na. Eh, sama kasi Masyo na. Yamak, may kagubak. Ano pa nga, digil ko magtingog-tingog. Magkikip wangod. Bigay siya kalaan. Nakurat kayo sa lutaan. Sayang, isa mo. Ano kung nadiligid kagawas ni Masyo? Ano kung hagas man mag-inom ang bayot na. Ano ba sa'yo kay magpuan? Managpan ang gulpan. Di kurban, ano kung maraming kurban. My God, yung kay gano'n, hindi ko matingog. Ano kung pa-charge sa kanila natin na. Nakapibi na to. Sama ko, ayun, nakurat kayo. Medyo ko pa na lang. Medyo ko matingog. Nagamit na to ba? Sininay ba yun? Yeah, thank you guys. Nawalan nyo sa YouTube sunod. Sapot ko dahil. And that's it mga kamags. My God, ako mo'y nakuan, nasapo, na prank. Ako mo'y na prank gamay, kang yan sa last. Siya ang pang finale na ako. So, thank you so much sa mga na-prank. I hope friend pa ta. Napagbibisita oh. So, ayan, for my next vlog na po. So, just lang mo, PM lang mo. And keep on supporting, like, subscribe, and share. And don't forget to follow me on my social media accounts and everything. Hi, everything. So, that's it. Bye!